Naputa. Amahan na mo nga langit nun, salamat o Dios ng kapunon na diin kami imong tipok amahan sa mumbalay sa Mugsuon, Katingan family. Salamat o Dios sa maong kagayunan nga ila Ginoong gi-express amahan. Nga nakanimo man ang ila Ginoong pagpasalamat sa katuyuan o Dios nga sa imong pagpanalangin amahan sa ilahang mga anak na ni Sister Giseline ug ni Brother Junji na ni Sister Jinlo nga bisan sa ilang pagpanarbaho amahan, ikaw Ginoo nagapanalangin kanila, ikaw o Dios nagahatag kanunay kalipon, safety amahan nga imos lang ipabalik o Dios sa ilang panimalay amahan nga walay kapulian, walay mga kautan ni Dios sa ilang pagpanarbaho amahan. O Dios nga langit nun, salamat sa mga pulong usab nga among napatalingugan. Salamat o Dios sa fellowship sa matag usa, sa kalipay amahan nga imo Ginoong gipasinati o Dios nining panimalaya. Tungod niini amahan ang ila Ginoong mga kasing-kasing uban ang pagpasalamat o Dios nga nakanimo. Rejoin amahan sa ilang kalipay o gintaknas kapunon o Dios dako namong pagpasalamat amahan sa pagpanalangin mo sa matag usa, sa paghatag proteksyon kanamo sa maayong palawas kalikon o Dios nga sa matag adlaw amahan ang imong kaluoy, ang imong gugma o pagkamatinud-ano o Dios nakita amahan ngani sa matag kinabuhi. O Dios panalangini og ikaw magabubo pa amahan sa kalipay o gugma ni panimalaya o Dios nga mo'y magahari amahan. Sa imong presensya o Dios may magauban kanila. Bisan pa man amahan sa pagkaon usab karon nga among pag-ausahan, ikaw Ginoo magapanalangin usab na kini makahatag ginog nourishment sa among panlawas. Amo kining gipasalamatan sa ngalan lamang ni Hesus nga ginog manluluwas. Amen. Tungawit to ng thank you Lord. Thank you Lord for saving my soul. Thank you Lord for making me whole. Thank you Lord for giving to me thy great salvation so rich and great. Amen. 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 Pindan. Ada.